Dili magpatakaglabay sa upos sa sigarilyo o bisan pagtaom sa mga basura o sagbot. Kini ang awhag ron sa komunidad Taliwa sa masunod-sunod nga insidente sa grass fire sa kabaranggayan sa Mandawi City. Ang report ni Nico Sereno. Halos adlaw-adlaw nang may girespondian nga grass fire incident sa Mandawi City ang taga-BFP og City Disaster. Kini ang gikumpirmar sa ilang labaw, labi na taliwa sa grabing kainit nga nasinati karong panahona. Labing uwahin niini kagahapon lang grass o garbage fire incident sa barangay Umapad. May higayon pagyud kuno usahay nga mo rekindle o musila og pagbalik ang lugar maong balikan sab kini sa kabumbiruhan. Pag suppress nato sa fire, pagpaong nato sa kayo is rumod din nato. Kung sa mura pag ganun sa pagsunog sa mga balay nato sa overhaul, kay uban na by layers man ang mga grass, kung di nila sa nato mga tarong, kay sign and tabo sa na nato nga ito utang paong ng kayo, di basa na nato tibong area sa dayon paggabi kay nirikindol. Pahimangno sa taga CDRRMO sa mga tao nga magmatngon kanunay aron dili kini mahitabo. Usa sa sagad nga hinungdan ang pagdaob sa mga sagbot ug bisan gani paglabay sa upos sa sigarilyo. Nang hinaot sila sa kooperasyon sa mga tao aron masiguro ang kaluwasan sa tanan. Tungod man sa kainit, so ato ang mga grasses nato is uga kayo. No, dahil so gamay lang makaipa-ignite niya is mo nang mo kayo. So uban ana kanang may magdaob sa ilang mga basura, din mo kap may mo ang mga embers na nila madilito dito sa mga grasses, kaluwasan din mga patakaglabay sa ilang mga sigarilyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak.